May gabi another topic na sab nga itong pagaisgutan o kani siya isa another very interesting topic. Gititilan ko ni ang paglaom luyos kamatayon. Ano na ba'y paglaom luyos kamatayon mga igsoon? Siguro nga atong tanawon ang balang kasulatan, atong susihon bitaw ang atong kinabuhi. Kung giunsa mo kita paghimo sa Ginoo. Og human ba mamatay ang tao, may paglaom pa bakaha. Na? Sa Genesis 2 verse 7. Tanaw na to, kung giunsam kita paghimo sa ato nga Dios. Genesis 2 versikulo 7, palihog ko, Brother. O giumol ni Jehovah nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuipan niya sa mga buho sa iyang ilong, sa gininhawa sa kinabuhi, o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Ara? Giunsa paghimo sa Dios ang tao? Giumol gikan sa abog sa yuta. Giporma niyang tao, gihimo niyang gwapo sama kanimo kanako. Aron ang tao makabaton og kinabuhi unsa gihimo sa Dios, gihuypan niya ang buho sa ilong sa tao. Aron ang tao makabaton og kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Sa ato pa di ay ang kalag nga giingon sa balang kasulatan kanang may kinabuhi. Pwede ko moingon karon nga ikaw nga naminaw, moingon ko nga ikaw ang kalag nga may kinabuhi. Kay gihuypan sa Dios ang imong ilong aron makabaton kag kinabuhi. Gininhawa sa ato paday, gininhawa ang naghatag natog kinabuhi. Sulay ra god. Sapungi ang imong ilong, ang imong baba. Kanang wag ihangin nga magawas sa may resulta. Patay. No? Kaya naman, ang naghatag og kinabuhi ang atong gininhawa. Sumo nagingon sa Biblia, sa diha nga naporma sa Dios ang tao, iyang gihuypan ang buho sa ilong ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So unsa may tawag ni Job nining gininhawa nga nasa atong ilong karon. Okay? Punta na sa Job 27 versikulo 3. Job 27. Tawag unsa may giingon ni Job may tungod ni ini 27 versikulo 3. Tingnan siya. Palihog ko na, Brother. 27 versikulo 3. Titulo 3. 3. Versikulo 27. 27. 27. 3:27.